Yano Paghandum karon adlawa sa simbahan sa Sugbo ang death anniversary ni Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal. Ato kining sayran pinaagi sa report ni Nico Serino. Sa musuleo sa katedral gihimo karong adlawa ang Santos nga misa didto kini sa lubnganan sa mga arsobispo sa Sugbo. Tangkod usa ka tuig karong adlawa, sukad na matay si retired Cebu Archbishop Ricardo Cardinal Vidal. Anaa siya gilubong sa musuleo tupad sa mga mitaliwang arsobispo sa Sugbo. Si Cebu Auxiliary Bishop Oscar Florencio ang nagmisa. So we missed him, no? I personally missed the cardinal, the good cardinal. Panghinaot sa simbahan, magpabilin ang maayong panumduman ug ligasiya ni Cardinal Vidal ngadto sa katawhan ug mga kaparian. Gipangunayan sa obispo ang pagbendisyon sa iyang lubnganan. Tinuod, nawala siya, but then his teaching should go on and we have to continue with the learnings, that with his living up to the teaching, especially from the gospel values. Karong hapon, laing Santos nga misa ang gihalad sab alang sa mitaliwang kardinal. Nico Sereno, Balitang Bisdak.